Sakit ang dalan, tungod ini sa pagkahimulan. Ngano muhilak ang mga mata, kini tungod sa unang akong pagpagkasala. Kalos matapos ang tanan, hain na ba ang uglanan? Kini ang gibatining dughan nga samaran. Kining mga kasakit kanato niuban, aron ang ugma ni Jesus mabatian. Ang kabait o kalaay, antos lang sa kanunay, hangtod mang kurang tinuod nga pagpahulay. Bisan ang pagtuog isulayan, ug ang kalig unta malimbungan. Usahay daw sa wala na'y paglaom, sama sa kahayag ko ng kangit-ngit mo tabon. Igsoon sampita si Jesus, ito yan tanan nga pagantos kaniya, maangko ng pahulay nga bugos. Kining mga kasakit kanato miuban, aron ang gugma ni Jesus mabatian. Ang kapait o kalaay, antos lang sa kanunay, hangtod mang kurang tinuod nga pagpahulay. Atong pasalamatan ang kasakit nga naangkon, kini ka na makapaligon. Sa panahon nga kining mga kasakit ka na tumiuban, aron ang gugma ni Jesus mabatian. Ang kapait o kalaay, antos lang sa kanunay, hangtod man kunang tinuod nga pagpahulay. Kining mga kasakit kanato miuban, aron ang gugma ni Jesus mabatian. Ang kapait o kalaay, antos lang sa kanunay, hangtod man kunang tinuod nga pagpahulay.
ang